Ang Adbyento mao ang pag-abot. Ang panahon sa Adbyento mao ang pagpangandam sa moabot. Niabot na bang Ginoo sa inyong kinabuhi? Niabot na wapa. Kano sa man niabot? Dugay na? Nya, wapa ninyo hinginli. Ay usahay ra ba kaning natay bisita, mag-expecta nga usara ka gabi unya. Ug dugay na kayo magsigig standby sa ato, moingon din ta. Mura naman ni bisita, di naman ni bisita. Ang Ginoo lahi siya, basta moabot siya sa atong kinabuhi, gusto siya hangtod ta matapos kuyog kita niya. Di siya gusto nga inigabot niya ato rasad siyang hinginlan dayon. Muna niingon diri ang atong kaning pagbasa atong ebanghelyo nga andama gyud ang dalan, hawani gyud kay haron makapabilin siya. Nya unsa may atong hawanon matud pa ni Juan nga magbubunyag, biyai ang inyong mga sala. Kanang inigabot sa Ginoo sa tong kinabuhi, ang una ginyang buhaton iya gyung pabiyaan ang atong sala. Kinsa man ninyo dinhi ang wa na gyoy sala ta sa kamot. Wa pa mo maabot ti Ginoo. Kinsa man dinhi ang dunay sala ta sa kamot. Sige, taas lagi. Nahadlok mo. Kanang wa mo pataas, impirnohono na. Kaya ang una gid natong sala, kana yung pagsupak-supak. Kana bang dili ka mo sugot og sugo? No na. Mao man ay una yung sala sa yawa. Sige, tagaan ta mo second chance. Kinsa dinhi ang duna pay sala ta sa kamot. Sige. Kinsa dinhi ang wa gyoy sala ta sa kamot. Katong uban nga wa mo pataas, unsa man day inyo? Moingon mo, pader all of the above. Usahay makasa, usahay sa duay sa. Dili na mo'y pasabot. Sad antang tanan. Ngo na, ang problema di ay kamao batang mohinulsol o dili ba? Kaya naman ko tayo kinaiya nga atong dipinsahan ang atong sala. Nga na bang mayon ta? Ada, kinsa bagoy di kasaoy. Hasta ng pari, good. Sadaan man na. Kinsa magoy waysa. Ang sabot raman ng Ginoo. Moingon gani ka ana, mura na kuno kag kahoy nga dili mamunga, putlon ka og isugnod sa kalayo. Kaya ka naman kung sala, kung sa tanom pa na, mura na siya o kanang uod ba ang sala. Iyang kanon, ang kadton tang putot na bunga unta, kanon na niya. Munang di kapamunga, iapil pagid niya kaon ang dahon, usahay pagani, hastang lawas sa tanom, kanon pa. Na kanang sala, mura nag-uod, kaon na nato. So kamong na ay mga sala, apil sa tingali ko anak, gikaon na kasod. Way bunga. Nawa na kanang sala sa katapulan. Na din ay bunga. Kanang tapulan ba? Di manglaba, di maglungag, di manglimpyo. Wag yun, ayo. Matapos na lang adlaw. Wag yun. Way nahimo. Di ba? Imong suguon, mubalibad. Imong pugson, masoko. Mo na mga sadan. Yes, ikaw no. Lingi ay mong tupad. Ing na nakay bunga. Nakay bunga. Way bunga ya. Tapulan kay istana. Bisag ka ng kasuko. Kanang kasuko. Mamunga din na din ay bunga din. Maayo. Siging yaw-yaw, balik-balik ana mga sa nga dugay na kayo. Mao na ang resulta, wagi mahimo, sige na lang yaw-yaw. Kusmod lang now. Mo na, gitawag na dinhi sa atong ebanghelyo og tahop.
tahop ba kanang way unod bitaw nga kuan kanang panitra siya, panitra. Pero katong dunay lugas, katong naay bunga, maotong mga tao nga magsigig hinulsol sa mga sala. Kana bang moingon ka, tapulanan ako magbinuotan ako, Lord sorry ha, di amaday daghang labhonon, ako na ning labhan. Laba din ka, mukatawa din to imong mama, animal ay nang laban na. Thank you Lord, kapang laban na gyud. Ano? Ang banasan nga tapulan kaayo, moingon sad, sa ilo ako Lord, tapulan kay ko. Akong asawa, kadusingot lang og trabaho, ako na lang manglimpyo aning balay kay ni arabe mga alsahonon ani. Alsa di ka nga to. Moingon din na imong asawa, unsay nakaon? Nakasuyo? Nagbad trip? Ana ba? Naibunga. Muna siya. Diri sa atong unang pagbasa, niingon ang kaliwat ni David katong naputol nga gingharian na ay musubol nga usa ka hari nga mamunga og maayo. Unsa may bunga niya? Hustisya og kalinaw. Dili na kuno mag-away ang mga tao. Nga naman, gikuha naman ang sala. Gitangtang man ang sala. Di na gyud mag-away. Kay kanimang sala mo'y makapahimo na itong mag-away God. Lingi ako na imong tupad. Ingna siya ba? Mangaway ka na po. Na imo kong awayon. Niya mulingo gani. Di maayo kay liwat ikas Ginoo. Wa na'y away kuno, hasta gani kuno kanang mga kanang yung natural gid nga mag-away ba? Ang leon ug ang baka, ang kubra nga bitin, mupaak man gid na. Pero ang bata kuno magduwa-duwa na lang kuno ana. Sunang ana. Nga naman, di naman mag-away. Ang katong mga tao nga mga buangon, mabuutan naman. Basta musod ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Una importante kayo, pero ang una lagi kuha ng sala. Muna di ka pwede musimba, dili ka pwede magpabunyag, di kasud ang Espiritu Santo basta dili unahog kuha ang sala. Nya kanang pagkuha sa sala ato ng desisyon, pero ang mulimpyo ana ang sakramento. Kana bang mo desisyon ka nga mubiya din ako magsigig date sa akong uyab. Kay magtinukhangay ragid may inig-date nako din ajud ko mo angkas anang iyang motor kay pataka lang nagparking adto sa Gunoyan ana di basol na ka nya unsa may sunod nimong buhaton muadto kos pare ang pare na sad moy musakay ang pare na sad moy imong paminaon unsa man imong adtos pare mangumpisal pero gauna ang imong desisyon di na ko aning salaa mo na gitawag og paghinulsol nya human duol dayon sa sakramento sa pagkumpisal din ako magpuyo-puyo kay dako gining sala magpakasal nami di duol dayon ka ngadto sa simbahan sakramento pero maguna ang desisyon hunongon ko na ning salaa muhunong na ko ani akong pagkadao di na ko magdinaw sa akong kwarta unsa may sunod nimong buhaton mo palit kag slot ana no sa una di jud ko mo palit karon ako na ning ipalit mo na siya gitawag og pakigulis Ginoo di mo bunga na ka kamu no iskutan gini slot maigking dayon bisa giduka ba lahat na sad nya guilty ra gyapon kay di gyud mo palit palit sad mo kala dako na ra bataghalin gahapon niabot na ang atong halin as of yesterday og 13,864 ka slots pakpak 15,000 ang atong target aron maka duna natay kapasidad nga mosugod ang atong proyekto sa takasiguro murag busy man kay ning Disyembre ang ato lang buhaton magsige lang gitag palit
amo pamanggi lakaw ang mga permit ana basig Enero na gid ta mag groundbreaking diha sa atong himuong kumbento. So sige lang gitag palit aning buwan sa Disyembre, ay haron ini ka Enero wa na sugod na ta diha, no? Kuha naman lang 1,200 mga 1,200 naman lay kuwang para mahimong 15,000. Siya harog di ni nato mahurot karong karon ganin si manaha murag mo 15 na ni sunod semana siguro, pero dayon mamugpiyong sa inyong mata dayon mamugkatog basta kana bitang mo explain ako bahin aning mga salat tug dayon. Inyo lang katulgan nga mao man ni makapahimo natong liwat ni Kristo. Matud pa diri sa atong ikaduhang pagbasa nga hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob o kadasig maghiusa sa inyong hunahuna pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo. Unsa may panig-ingnan ni Kristo isip atong manunobos, magsigig yung hatag ngadto sa uban. Apil kung iyang dugo iyang gihatag nganhi nato. Sige ra jud hatag, sigig pangalagad. Mauna siya kinaiya nga makapawagtang sa yawa. Mauna diri sa atong tubag sa Salmo miingon ta ang katarong mulambo sa iyang panahon ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Basta maliwat ang Kristo, malinawon imong balay, malinawon imong kasing-kasing, malinawon imong hunahuna, malinawon ang atong katilingban, malinawon. Katapusan lingi sa imong tupad. Pangutan ay na kumusta inyong balay, malinawon? Gano. Pangutan inaway magsigig yaw-yaw ngadto, way magsigig pangasaba, way magsigig pamadlong. Kana mga yawan una nang sigig yaw-yaw, sig pamadlong, sigig kasuko, kana mga yawan una. Apil na sa nang hilom kayo pero sige lang duwa sa computer, sige lang ana cellphone ana nya mulihok lang kung mag TikTok na nya upload naman nya tan-aw naman diha nang iyang gi-upload. Kana otro sa nang mga yawanon hilom lang way tingugay pero wa say tagdanay. Unsa man dining kalinaw, kana bang nag-alagaray ang matag usa, nagpasayloay, nagdinawatay ang matag usa. Kana mo'y kalinaw, dili sa nang mingaw pero way tingugay, dili sa nang siging tingog pero yaw-yawan. Kanang nagdinawatay. Nga ang sumpay ana mao ang kalipay. Kalipay sa kinabuhi. Ug mao nay gustos Ginoo inikabot niya, pero ang una gyung buhaton langkata ginang sala gikan sa imong kaugalingon. Nya duol ngadto sa sakramento. Matud pa ni Juan, ako nagbunyag ninyo pinaaging tubig para paglimpyo sa inyong sala, pero ang mosunod nako nga mao na si Kristo yang ipasabot, muhatag ninyo, mubunyag ninyo sa espiritu ug sa kalayo. Espiritu ug kalayo mao na ning atong 7 ka sakramento. Mao na siya dawata gid na aron limpyo pa, liwat pa gyud ni Kristo. Dili lang kay limpyo pero liwat gyapos demonyo. Ana. Sige, katong liwat ni Kristo manindog ta.